Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Ano? Kakibot! Kamusta riya sa Mario Lungon? Panyos, kalibat. Ha? Sa Banyos? Panyos. Gano'n lagi? Napusilan ang atong kakibot. Usa! Napusilan! Kinsa'y nagpusil? Di ka bantay mo? Ha? Kinsa? Ang napusil. Mao ang tao nga nagmaskara, lo. Ha? Unsa? Lolo, Tao nga nagmaskara! mao ka na kakibot. Ang tao nga nagmaskara. Mao ang nagpusil sa usa na tong kakibot. Wiset! Kinsa magyug ka ng salbahis nga nagmaskara? Kinsa siya? Wa ko may baugin sa siya kakibot. Ay, di ko makakatubag ni mo, anak. Laruan ng istorya ni mo. Di ko makatubag ni mo, anak. Hinom! Litse! Gatas kang dako! Sibata! Sibata mo diya! Sibat! O kagibot pagbantaya. Maya di mo! Bye. Bay! Mura pag naghandlo kang animal. Kung si kinsa ka mang nagtakuban sa maskara, pakita! Pakita, animal! Di ka bantay ka na! Aron makita ang katag! Wiset! Ah! Okay. Gusto na, darling Marga. Hablasan una na ako. Aron dili ka panunguton. Okay, palihog. Ola, ngano ka? Nagkapakapa ka man? Usaba ka na, Ula. Nyor. Dito ko sa baryo gikan, nyor. Sa baryo Lungon. Duli, tabo ron dito. Duli, gitulis. Unsa? Tulis na sad? Mauna ang bad news. Doon, may gitulis. Nasad? O gipusil ang gitulis. Patay! Unsa? Animal. Niya. Wa ba dakpiya ang mga tulisan, ha? Bitaw, wa madakpi? Nyor, ma'am. Nag-anad na lagi na sila. Alisod ang panahon karon ay. Mauna na resulta nga nahinubra na ang bisyo. O kung wala'y kwarta, manulis. O kung maapike, mamusil, mupatay og tao. O gasa man ang good news diha, Ola. Pulos man na, bati ang imong gitaho na mo. O, dunay good news na, ma'am. Kay pipila ka oras ang nilabay. Dula na sa gitulis. Nasad? Gitulis nasad? Sa ato pa? Bati gihapon mo ang balita. Good news! Kay ang tulisan, maoy gipusil o patay. Unsa? May rese. Okay, sa mga kunin nakaprosil, ha? Mga pulis ba? Bitaw, Ola. Dili mga pulis, oy! Sigun pa sa balita nga ako nasagap dito, kuan ko no, kaya naminaw ako sa news break, no? Ang nagpusil sa tulisan, kuan ko no, tao ko no nga maskara. Taong nagmaskara. O kisa man ang maong tao nga na nagmaskara, ha? Oh, Miss Marga, tao ko no maskara. O lagi, kinsa man siya, ha? Na, wag yo, nakailaw kinsa siya. Darling Rafael, nisamot ko ba akong dughan? Okay ka naman, Marga, darling. Sa pag-uso aning daghang tulis, tingalig, mahimo kitang biktima. No, ayaw paghuna-huna ni Ana, Marga. Di ko lang kalikayan.
kalikayan nga magkuna-una. Tungod sa kadakong kantidad nga ni akaron din sa imong mansyon. Marga? May nagdoorbell. Atoon ako. Ayaw una. Nga naman. Ato na sutaon. Kung kinsa nang niabot, pinaagi sa CCTV camera. Labi nga ayo. Sige, palihog ko no ta, Marga, darling. Ni Rafael, ayupi yung nga imo mga mata. Usawa na mapag-ila sa may abot, nga imo man ng gikisdom ng imong mga mata sa pagtanaw. Giklaro ko lang, mao gini basta mong tanaw ko nga dili kay ta makakita. Darling, si Abel ka na. Si Abel. Very good. Sige, pasudla siya. Pasudla akong anak. Dali, Abel, sud! Dali! Salamat kayo. Pasudlon ka ninyo, Rafael. Okay, salamat kayo. Okay. Likod ako ni din, ha? Okay, mag-anda mo kong imong mas snacks. O mong ganahan. Ay, ayaw na lang, maikog ta. O, dili, uy. Mando man ninyo, Rafael. Mas nakon ka. Pinangga, bekas dati ni mo to. Mawaw ta na, Ula. Mawaw ta. Ayaw ka, wow, uy. Wala ba ginagilimod ni Koan, ni Rafael, nga iyajud ka ang kunon nga iyahang anak. Sige, piano sa kanako, excuse me, ha? Sige, padayon lang, Ula. Sige, di ka una. Tagantag ka king snacks, do. Unang higay yung nakasud ko ning dakong palimay ni Don Rafael. Dako kayo. Ug ang palibot, di kural. Ug ang mga gamit, mga dapat tirisbay, mga karaan kayo nga mga kahoy. Kadaghanan, tugas o gingon man, kahoy nara. Welcome, Abel. Po, ay, salamat ma'am. Ayaw pag-ma'am na ako. Tawagan ako, Marga. Maikog ta ma'am. Ayaw ka ikog, uy. Kisa kuyog ni mo. Ako ra? Basta ha, Ako ra ma'am, ako ra. gahigit kag o, Marga na lang lagi. Ah. Ayaw ko sang pita og ma'am. Kay, matured ra kayo kung paminawon, ana. Abel, my son. Sir, Daddy nang itawag ka na ako. Ay, kong sampita o sir. plangka lang, sir, no? Plangka lang ba? Murag, ingog kayong paminahon nga sa kalit lang ang giilang nga Don Rafael ang usa sa labing adunahan, mahimo na kong daddy. Okay ra ka na. Pero sa hinay-hinay, ma-adjust ra ni mo imo kaugalingol tungod kay giila ko mong yun ikaw nga akong anak. Maugit, Abel. Di ana ang kuan ay. Kining na ang snacks ni Abel, Nay, ang imong anak, kidadan akong snacks. Very good. Sige, magsaw kita. Uban kang Marga. Dire. Sir, Uy, charity mo na nabot. Gikas baryo lungon. Day, tinuod bang balita sa radyo, ha? Usa ka tulisan, iposil og patay? Ha? Kuan kining... Dito makaka! Oo, inting. Tinuod yun ako nabati. Maong balita di ay, probida. Patay ang usa ka tulisan? Oo, inting. O tinuod nga ang nagposil, maong taong nagbaskara? Tinuod na. Uy, kinsa magkani sa baskara, no? Diha ka una, inting. Dito maglakaw sa diyan ngutan ako kinsa si baskara? oops. Gerd! Abli! Kalitsi! Pawat pa ka inog, Abli! Oo, nyo rito. Sapo tama ko!
Ungawan garon. Susurin nyo dito. Yan na. Kinsa ning baratuhon nga motorsiklo na nagparking din eh? Kinsa ni? Ka motor na tong Abel nyo dito. Oh, unsa? Kang Abil. Mato di ula nga kang Abel na anak daw ni Don Rafael. Sa ato pa, imo igsuon nyo rito. No! Ah, Dili ko siya igsuon. Asa siya karon? Ha? Naparuhon ko ng animal. Asa siya? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!